Usa gyud sa gikahadlukan nato dinhi sa kalibutan kana gyung loneliness. No? Ganahan mo mahimong lonely? Mao na hadlok itang biyaan sa atong mga hinigugma hasta gud kamatayon atong pugnan. Kanang kamatayon atong pugnan, simbako ayaw sa Lord, ayaw sa Lord ana. Maana kita. Ngilingyay mong tupad ingna wa ka malonely. Ka malonely. Wow. Mao na ang mga asawa nya biya-biyaas bana malonely, mangitag lain. Ang bana sad biya-biyaan sa asawa malonely, ngita sa lain substitute. Mao na intaway problema aning atong mga pamilya nga nagkabuwagay physically tungod anang pang-abroad, abroad adto trabahos abroad nya mahog na lang sila LDR. Iba mo kung say meaning anang LDR, long distance relationship, murag pari og madre. Ay ana, mangitag lain kasagaran. Oy, di non tanan, pero ubay-ubay gyud, ubay-ubay gyud nang mangitag lain kana bang pangpawa sa loneliness kana, kamingaw, pawa sa kamingaw, tambal sa kamingaw ana. Og dili man mangita gyud relationship, adto ngadto sa mga kinilo, kanang kinilo ba? Mga minodo-minodo ba kuno ingon sila, pang month end, pang weekend, mga inana ba. Si Jesus iya nang gipangandaman daan dinhi sa kalibutan kining iyang pagka sana iya gitabang pildihon tungod anang iyang loneliness, pagkamingaw. Mao na ningon si Jesus, "Mituo na mo nako nga ako gyud ang Ginoo, pero inyo ra man kong biyaan. Maabot ng panahon nga inyo kong biyaan. Managan mo, biyaan ko ninyo." Di ba? Iyan na nang gi-anticipate. Nga ingon dayon siya, "Pero dili ko mag-inusara. Kay ang akong amahan, kanang wa ninyo makita nga amahan, pero ako ray nakakita, iya kong kuyugan kanunay." Kana bitang awareness nga ang Ginoo kuyog nato, pagkanindota na. Gilingay mong tupad. Ing napagtuog nimo gabi, kuyog mo sa Ginoo. Pagkatuog nimo gabi ba, kuyog mo sa Ginoo. Nya pag mata nimo karon, kuyog mo sa Ginoo. Niadtong niaging simana, pagka Mayo samtong niaging Domingo, katong niagi pa gyud ba? Mayo 10, kuyog mo sa Ginoo. Nya kinsay wa gyud masuko gikan atong Mayo 10 hangtod karon, wa gyud kayaw-yaw, taas ang kamot. Duha na lang kabuok ang klaro. Ngano man? Tungod nganong nagyaw-yaw man ka? Nganong mura man kag nasuko? Kay mura kag gipasagdan. Mao man ginay kasagaran ginatong yaw-yawan panalita ron imo mga anak sige lagduwa. Unya ikaw dito, ikaw pa'y manghugas, ikaw pa'y manglimpyo. Mura kag napasagdan ba? Mura kag gibiyaan. Yaw-yaw dayon ka. Naana lang gyud mo anang inyong cellphone, ana lang gyud mo anang inyong duwa, mga wa mo'y batasan. Igumagkaon, mura lang mo nakabiya diag pahiran. Unsa. Di gyud mo manghugas, ala yaw-yaw na sa dana. Imong bana to arasas barkada ato suroy-suroy, motor-motor, inom-inom, yaw-yaw na sang asawa kay imo ra kong gipasagdan dinhi, perti na kong hagua, kapoy kayo, wa gyud ka magunahon buanga ka. Mo na makayaw. Kayaw-yaw jud ka. So, unsay buhaton? Huna-hunaa kanunay nga ang Ginoo kuyog nato. Nga di kita niya pasagdan. O gahapon sa atong selebrasyon sa Ascension, si Kristo sad kay nibiya naman siya mga apostoles. Ato ni sakam sa langit physically. Ningon dayon siya pagdayon niyang saka, "Og hinumdumi kini, ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan." Di gyud kamo pasagdan. Og kanus-a man na niya gibuhat nato pagbunyag nato. Mao na diri sa atong unang pagbasa, doon na nituos Ginoo, pero gipangutana ni Pablo kay si Apolos man mo ay naghatag nila sa pagtuo, bunyag man to ni Juan para sa mga maghinulsol sa ilang sala ang gihatag ni Apolos kay mao man to iyang nahibaw-an pa. Gipangutana ni Pablo, "Nikunsad na ba ninyo ang Espiritu Santo?" Wow, wa man mi kaila ng Espiritu Santo. Siya, moabot man guna siya basta bunyagan na mo sa ngalan ni Jesus. Na mao tong gi-explainan sila. Anong catechesis ba? Catechesis. Kaniya tong gibuhat ros mga bata karong month of May. Mao ba na? Kanang simple nga catechesis, manguros, ana, inig panguros nato sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ato nang gideklarar nga kuyog nato ang Ginoo, ang Holy Trinity. Oh, di ba? Awa mo kibaw na. Inyo man sa kung dali-dalion. Oh. Ana, dali-dalion ba? Ah, kuyog nato. Unyag kuyog na nimo ang Espiritu Santo, mahadlok di kang biyaan sa imong bana. Ayaw na. Ayaw na. Mahadlok di kang biyaan sa imong asawa. Asamot ang dili. Mahadlok di kag di katabangan sa imong mga anak. Dili sa. Mao na ayaw kahadlok na mag-inusara ka. Kay kuyog nimo ang Ginoo. Si Jesus misaad usab ni ana. Og ang iyang saad iyang gituman pinaagis pagpadala sa Espiritu Santo nganhi kanato. Nga mao na gyud mag-uban og magtudlo nato sa tanan natong buhaton, maoy tigtudlo, maoy tigpanalipod ug maosay tig papas sa atong gitawag og loneliness. Kana bang muhupay, gitawag sa na siya consoler. Consoler. Lingyay mong tupad. Igna, kinsay imong consoler? Ana. Ana. Mangita gani kag human consolation, patay ka diha. Mao na kanang naay magpa-counseling nako, mga asawa kay gibiyaan sa bana kay nangabit or bana gibiyaas asawa kay nangabit. Ang una ginako anang isulti, aware ba ka nga kuyog mo sa Ginoo? Nga ang Ginoo nahibaw aning imong sitwasyon? Nga way minuto nga ang Ginoo na layo nimo? Aware ba ka ana? Di na kuno siya aware. Mao nang nag-attempt na siya suicide. Nako, ama o na. Kay naa gid unta ang Ginoo sa imong kiliran, di nimo siya i-recognize. Gasige kag pangita og human consolation. Ana. Di ba? Ge. Lain na sang lingi sa imong tupad. Ing nasugod karon. Ing na ba? Tupad nimo ba? Ing nasugod karon. Di na ko mosalig nimo. Ing na ba? Ang imong tupad, ing na di na ko mosalig nimo. Kay anha ka mosalig diha, ikatumba ana, ditso sa gagtumba. Di ba? Ay salig. Paragod anang mutukod kag koral, igtukod nimo matumba day di mayaka kag apil. Ay salig. Asa man ka mosalig? Dihas Ginoo. Aron nga inigkuyog ninyo, ikaw usa ka sa instrumento sa Ginoo para kasandigan sa imong isig katao. Dili ikay magsigig sandig niya, pasandig niya. Sige, lain na sang lingi. Ing na, pwede na ka mosandig nako. Ing na ba? Ing na, sige na. Ing na, pwede na ka mosandig nako. Ingon din na imong tupad nga lisod nga ikaglakaw. Pero lahi mo ng sandiga. Kanang sa Ginoo dili na more on physical but spiritual. Kay ang tinuod baya gyud natong kontra ang ato baya gyung inner self. Dili man kaning physical. Dili man namo itong kontra. Ang atong tinuod nga problema di man sa sulod. Kana bang kahaw-ang sa sulod? Kana bang vacuum, vacuum. Daghan kay mga tao mao bitaw karon kana na naghikog, usahay masyakta, dato kaayo, successful kaayo, sikat kaayo. Unya talented kaayo. Unya mokalit lag ambak sa Mactan Bridge. Ako nagkatawa ra ba sa kuan ng Mactan Bridge, amot wa pa tingali na mahuman kato bang ikaduhang bridge ba. Ilam nang gibutangan rog ali, inana. Anang murag gaana ba kanang steel nga di na ka makakatkat, di na ka kaambak. Pero didto gyud sa pinakatuktok yun katong pagdayong bend, wa taptapi. Nako, ila tingin gialihan gikan dito padong diri kay ari jud ka paambakon aring pinakataas gyud nga portion. Pero patingin na mahuman. Pero nganong daghan man mangambak diha, daghan magbitay spisi, moinom og muriatic, maglaslas. Nga unta mga successful bang kayo? Kay wa nila sulbara ang ilang inner self. The battle is within. Matod pa sa ubang mga psychologist, it's foolishness to fight the external enemy when the real battle is within. Oh, na siya. So ang imong kaaway dili nang tupad nimo. Ang imong kaaway diya sulod, kanang imong loneliness. Kanang imong pagkaway Ginoo diha sa sulod nimo. Ug unsa may makapawagtang sa Ginoo sulod nato? Unsa man? Ang sala. Mao nang niingon si Kristo, "Gibuntog ko na ang kalibutan," kay ang weapon sana, ang hinagiban gyud sa kalibutan aron ilatang tagaag loneliness, kana gyung sala. Kinsa maroy mas daghag sa Marcos Group, Duterte's Group o Pinklawans Group? Mailhan na nimo kay kanang mga daghan kay sa nga bakante kay diri, mangita na sila external solution or consolations. Ang usa gyud ana dayon, kwarta. Kanang hingwarta kay nga tao, labi na politician o pari man, hingwarta kaayo, kana lonely na inside. Kanang daw kay kwarta ba, hangol kay kwarta, hangol igihan kay nang ilang mga yuta, kanang mga agianan, kanang mga parkingan, ilagi ng parkingan bisag dili ilang parkingan, daw kay tanan, kana lonely na. Nalawa mga naong murag gikumot sa agta. Daan na lang. Ana sila. Bisag musimba na dinhib. Ana na sila. No? Ana. Nya ang sunod ana nila, pleasure. Labi na gyud sexual pleasure. Mao na mamabay, manglaki, mag-premarital sex, magpuyo-puyo, mag same sex, mag-masturbation, bisag unsa na lay buhaton nila to pag kanang pag-satisfy ba pleasure. Oh, lonely na, lonely. Kay naa na sila'y sala nga wa nila nabuntog. Wa nabuntog. Si Kristo, biyaan tanan, okay ra kaayo kay naa man ang Amahan. Ngano man, wa siya masudli og sala. Si Mama Mary, wa sad siya malonely bisag wa na si Joseph, siya na lang usa. Nya si Jesus po sige sag lakaw-lakaw, siya rang usa, pero wa malonely. Bisan ganig si Jesus gibitay na sa krus, wa gyud siya malonely. Ngano man, ang iyang kasing-kasing way sala. Mao na ningon si San Pablo sa unang pagbasa, bunyagan mo sa Espiritu Santo, dili sa tubig lamang. Kay kaning Espiritu Santo igbunyag ana, ilisa niya ang sala og grasya. Grace, and we will become like Jesus. Mao man na bitaw ang sakramento, mingon ko, unsay kalainan sa sakramento og sa sacramentals? Ang sakramento makapahimo natong sama ni Kristo. Ang sakramental magamit para sa mga balaang buluhaton. So ang sacramentals para pag-support sa atong balaanon. nga buluhaton, sama ng rosaryuhan, sacramental. Nagrosaryo man ka, support na nimo kana mga crucifix. Support na nimo kay magampo man ka, makahikap ka ana, mga rebulto, kanang tubig mo pag nang iligo ana, kay di man na mo epekto kung wa kay sacrament. Wa ka mabunyagi nya, sige kag bubuan ng tubig, no effect. Oh, no effect. Sige kag bubuan ng tubig gamit anang asin, imo na nang i-marinate imong kaugalingon, butangan nimo og asin, unya wa kay kasal, gapuyo-puyo ra mo, wa nay effect. Why effect? Wa man mo'y kasal. Nya mahadlo ka nga naay mga multos inyo, naay mga dili ingon nato, nya imong sigag sablig-sablig og tubig, nya wa mo'y kasal. Oy, tabla ra ka anay, gasige og pawong sa kayo diri sa gawas, nya di adi diri gaulbo ang kayo sulod nimo, mahibong lang ka nganong inig pawong nimo mo silaom naman sa balik, di ang masulod ang source. Mura kag nagsaod og planggana diha sa imong hawanan kay naay daghang tubig nga nagtuo, nya wa gid nimo ayuha ang tuo dito sa atop, so inig uwan pertig yung tuwa nya, magsikag reklamo, daghan na ikaw planggana. Preda sa atong kumbinto una pag ana nato, perti planggana mong isahod, tag tulo, tag upat ka buok, eh magkabuang kag ipli-ipli, dan sa moto diri, ipli ka dan sa moto diri. Atong gipa butangan og sa tawag na bulkasil, nya gipang-ayo tong lata nga sin dito babaw. Karon bisan pag maguwan og maayo, tighaya tighaya lang pare dito, hawa na gito ano. Ayuha ang source. Og hain man ang source sa loneliness? Inside us. Dili tungod kay gibiyaan kas imong asawa, lonely na ka. Tungod nga kay na-attach kas imong asawa, that is sin. Mo nang niingon si Kristo, biyain ang imong asawa, biyain ang imong bana, imong anak, imong mama, papa, apil na imong balay, apil na imong kaugalingon. Nya kinsa may imong kuyugan, kinsa may imong isod? Ako. Kay kinsa tong mahigugma sa iyang asawa, bana, anak, inahan og sa iyang kaugalingon, labaw kanako, dili angay kanako. Matod pa ni Jesus. The presence of Jesus, the presence of the Holy Spirit is more than enough to console us. Kasabot mo na. Sige, binasaya ako, no? Binisaya to. Ako, pataka ra bala ko in English. Sige, binisaya ako, no? Ang presensya sa Ginoo o sa Espiritu Santo dinhi sulod nato, sobra na kaayo na sa atong gikinahanglan para ta malipay. Wala ka nang hahanapin pa. Nya unsa may imong sunod buhaton? Imong lipayon ang imong isig katawo. Gipanglutos ang mga apostoles, pero sa ilang paglakaw-lakaw, pagbiya sa katong lugar nga gilutos sila, naghatag sila kalipay. Si San Pablo gilutos, pero didto pag-abot niya ning Epeso, Corinto, sige siya hatag og kalipay. Mausad ang mga santos, naghatag og kalipay. Ngano man di man ka kapanghatag og wa kay imo, di ba? You cannot give what you do not have. Oh, na. Eh, lingay mo tupad. Ingna manghatag kag kalipay. Eh, manghatag ka na, uban ay gakusmod lang na. Unsa may makalipay ros atong parokya? Ha? Raffle ticket. Tanawa na mga way kalipay, bisag daghan pa nagkwarta, di gyud mo palit og raffle ticket. Ngano man, ila pa mang tagbawon ilang kaugalingos kwarta. Nya di man na makatagbaw, di gyud nakapalit. Makaingon lang ko ka, ngano man ni siya, oy, nga dato man tani, di man palit. Kanarong atong gisuroy-suroy kanang Santa Cruzan, gasuroy man taron kay Santa Cruzan ba, kanang mga rayna-rayna na man tana, mga 40 man nakabuok, title-title ni Mama Mary ngan sa mga santa ana, para karong atong fundraising karong buwana. Mingon ako ang mga taga PPC, "Pader oy, kapoy man usahay nako." Ngano man siya nga naay mong duolon ba, arang-arang baya gyud pagkabutang nya mo balibad magdiretso nako, ay pasagdae lang. Bisag daghan na sila kwarta, wa tingali na sila kalipay. Nga ila pang padaghanon ang kwarta, sagdae lang na sila kay mosamot na sila nga di na gyud malipay. Pero wa kay kwarta, nya duolon ka karon nga. Pwede ikaw mo isa Reyna Elena, eh, pila may ihatag ana, eh, 50,000. Uy, kadako. Oh, sige, okay ra ko. Ana. Nya wa na gyud mo'y hapit bugas. Unsa may una nimong buhaton? Unsay unang buhaton? Imo mang gidawat, ma-Reyna Elena ka, 50,000. Unsay unang buhaton? Ha? Ibaligya ang tanan nga mabaligya sa inyo. I-assume na lang nga mura kag adik, di ba kanang adik ipamaligya ginang kutob sa mahalin. Oh, ibaligya tanan, imong refrigerator, imong TV, nya naa say motor nga karaan, ibaligya tong motor, mga cellphones ninyo tanan ibaligya. Moabot ginag 50,000. Nya imo dayon nang ihatag. Oh, ang resulta, wa na mo'y ref, wa na mo'y TV. Sayo na kay mo matog. Sayo kay mo matog. Nya kung gusto mo bugnawng tubig, mopalit ra mo og ice dito silingan, nya ihumol niyo spitzel. Ana. Nindot, no? Kanang inyong mga sopa, inyong ipamaligya, kanang imong katre, imong ibaligya, maghigda na lang mo sa salog. Nya magbanig na lang mo. Ana. Pero daghan kay kag nahatag. Nakahatag kag 50,000. Ana. May karon. Malipayon ka o dili? Si Saint Francis of Assisi, usa sa mga mibiya sa ilang very luxurious life ug sa dihang nahimo siyang makililimos hangtod gid siya namatay, nakasinati siya kalinaw nga dili ikahatag sa kalibutan. Mao nang naa siya kanta, "Make me a channel of your peace." Mao na duolon gani mo karon para Santa Cruzan ay gid mong balibad, mao na nay imong consolation. Di gay ka modawat ana, ang imong madawat, desolation. Manindog na ta katong malipayon. Ang di malipayon, bahala na mo diya.